Okay, mo ni ang atong mga kuyog karon, no? Mga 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 anak ni Lord, tara. Okay. Sige, ato mi karon sa bukid. May guna. Tugabang. Ay, kanlog tugabang. Pero may ko to. Opan niya. Takot tayo. Mo ni ang dapit nga atong ginabisita. Karon po kakuyog di ay. Nung natunong among gibisitahan na si Dadunon, bayanihan mga kaigsuonan. Okay, mo ni ang sunod nga dapit nga atong bisitahan. Salamat ka na sa pastor, ama. Brad, tagay sa kunyong verse, Brad. Sa verse na to, Brad. Mga Brad o Jem, sa verse ni mo, Brad. Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and righteousness, and all these things shall be added to you. Yung mga Brad John, sabi mo, Brad. Kuan Filipos 4:6. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan nun sa kulit pangaya sa Dios ang inyong kinahanglan ug bana pasalamat sa tanan yung pag-ampo. Amen. So muna ang dapit nga itong panron, gisunod nga gibisita mga kaigsuonan. Muna ang lugar. Hindot kayo. Glory to God. Maing buntag. Kung wala niyo naklaro kayo na muna at mga naong sa atong kuyog, no? Muna yung mga kusgan, no? Kaya kung wala ta mga kaigsuonan, muna sila ang mo kuan padayon sa buluhaton. Salamat kaya ni nila. Muna ang mga tao mga kaigsuonan nga atong ginabisita diri. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pagkamayo sa atong kinabuhi. Usa na idagom pero okay ra fights. Sister, unsay verse na to diha, sister? 5:21. Sige. Kristo pag tinahuray ka mo. Men. So, salamat kaayo. Mga sister, mga sister, unsay verse ni mo, sister? Guys, tuloy ha. Ay, di man day siya mukaon. Di man day siya mukaon, ana. Ako'y bahin. Ato iyang yun ako na pabuton sa ato kajuta, sige. May nalagi ko karon da. Sige, sister. Ihatag ko sa Ginoo. Ihatag ko ang gisaad ko sa Ginoo. Atubangan sa tanan niyang katawhan. Men. Asa na bitaw? Panulti mo to? Panulti. Sunod igsoon ni haratong ihatag kung asa nga chapter o asa nga book o verse. Salamat sa Ginoo. Indot kayong Diyo mga kaigsuonan. Glory to God. Ayahan na tong ihatag daw, nakahinumdum na siya. Sige, asa to, sister? Asa? Salmo 116:14. Okay, Salmo 116:14 di ito. Sige, sister. Sa Roma 8:8. Ang tao na nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya dili ipahimot sa Dios. Amen. So, salamat kayo. Mga kuan gini sila, loaded ni sila sa verse mga kaigsuonan. Si Bibi Boy mo ni ang magpastor oh. Mo ni siya ang magpastor. Nangutana siya nako, siya nga ano siya mga igsuon nga ang pastor nanay motor. Ingko naa siya ay magpastor ko. Ang pastor nanay sapatos, ingko naa siya ay magpastor ko. Igsuon mo paano mi karon? Mo inahinay na mi kuan. Lugsong na po mi dito. Lahi na po atong bisitahan. Mga kaigsuonan. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamaayos atong kinabuhi. So namin mga kalisod, mga kaigsuonan apan dili sa mahimong babag nga muundang ta sa ato ang pagdinasigay. Padahintang mo alagad o mo simba sa atong Ginoo. Hinaut igsuon, dili ta maluya. Muni ang dito sa unahan dapit na pod mga igsuon ang sunod natong bisitahon. So, salamat sa Ginoo sa mga kaigsuonan nato kay
madasigon kayo sila. So, yun ani ang kabibo kay wala ka nag-inusara mga kaigsuonan na daghang kuyog. Mga sundalo ni Ginoong Hesukristo. Lahat mga igsuon naka hatag o gamayng pagtulunan sa inyo ha. Ang pinaka-importante sa kinabuhi mga kaigsuonan, ma-enjoy nato ang atong pagserbisyo, pag-alagad sa Ginoo uban sa mga kaigsuonan o sa atong pamilya. Naot palahintang magkasuporta sa tahan nila mga igsuon. Woo! Thank you, Lord. Diha. Okay ra mo diha. Oh, init kayong panahon ng igsoon pero salamat sa Ginoo. Duol na ta. Duol na ta mga igsoon. Mga igsoon. Ano ta sa balay nga itong ginabisita ban sa mga kaigsuunan lang Brother John ani Sister Emilyn ang mag-arian dire karon daghan ta kayo mga igsuon ang magsimba o mag-alagad sa Ginoo. Doon na may mga problema apan kaya ra kay tungod nabati nimo nga wala ka na ginusara na si Lord. Nawat mga kaigsuunan pwede na tong suportaran ang buluhaton para sa Ginoo. Dalaygon siya sa hulay katapusan. Salamat kay sa Ginoo mga kaigsuunan.